back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mga higala, niyang laing sumpay ning nagnapustang sugilanon. Agenda. Ha! Dito sa unahan, may pangpang dito. Adto na ko siya ihog, aron maggupok ang iyang lawas, inikahog niya sa ubos. Wa pa na ko makita ang auto nga nagsakyan. Layo-layo na gid sila. Di ko makatugot nga may daotang mahitabo ni Bro Chuck sa mga kamot ni Mata. Dili yun. Kay kung simbakog mahitabo na, magpasayloay na lang yun ta, Mata. Magpasayloay na lang yun ta. Ginoo, ayaw in taon itugot kami daotang mahitabo ni Bro Chuck. Ayaw taon, Diyos ko. Kinahanglang maabtan ko sila. Pagkusgan ko padagan ng motor. Animal kabukat. Kabukat din ito, anak. Dako mo isang tao, Sir Matt. Saman, atong ihulong auto. Ayaw! Aron nga mas makupog ba ang iyong tibuok lawas tungod sa kakusog sa atong dagan. Dali, Chuck, dali. Dali, doon lang tas pangpang. Doon na lang. Nabili na komportahan ng auto. Karoon nabili na. Karoon, ihog talaga. Chuck! Matt, nauli asis pa rin mo. Ikaw ba yung ihog sa pangpang, Matt? Pag-ibok. Animal, ang ako naong. Siapa nga kong armas? Uy, ini ang armas. Ya! Happy ko. Imo na wakli. Ikaw mo'y ang maunay ini. Ito ang nag-drive yung auto. Malimbuan kining auto! Huwag mahukilis pangpang! No! No! God! No! Nalimbuan ang auto nga ilang sa kalimat. Huwag daligid kinis makilid. No! Oh, may buto kini! No! Oh, no! No! Unsa kini hitabo? Ngano kini? Dili kini tinuod. No! Si Chief Devon. Hello, Chief Devon. Bullshit! Bullshit! Chief Devon, Nagamonitor ka ba sa balita karon dito sa kauluhan, Regina? ingon sa dili ko magkatuo ini, Chief Devon. Nga ang mga sundao sa kagamhanan, ang mga general, ug ang pangu sa military ug kasundaluan, ug kapulisan miabi na sa mga rebuilding sundao. O dili kay ka na lang ilang itabangan pagbuhag ang mga fighter planes nga atong ipalupad aron pag-atake unta sa mga kampo nga giokupar sa mga rebuilding sundao. Unsa kini hitabo, Chief Devon? Ngano kini? Animal, ayaw ko pangutana. Ako'y angay mangutana nimo kung ngano kini. Unsa? No. Wa ko mahibaw kung ngano kini. Wa ko mahibaw. Dili ko makadawat ini, Regina. Dili. Hello? Hello, Chief Devon? Chief Devon? Oh, no. Giputol niya ang among video call. Unsa ba'y ako buhaton? Unsa man?
Yes! Yay! Yay! Miabi na sa mga sundaw nga sakop sa kausa ang mga sundaw sa kagamhanan. Pidapig na sila sa tinuod nga kausa nga para sa tanan. Kung dili lagay ka na, ma'am. Tanawa, may flash report dyan sa TV nga nailog na sa atong mga kaubanan sa kausa ang palasyo din mahimutang ang presidente. Nailog na nato kini. Mabalik na sa katauhan ang tinuod nga kagawasan o kaangayan. Praise the Lord! Thank you, Lord! Thank you! Pero si John, usa na balita bahin niya? Usa na may resulta sa gihimong pakisusi sa imong mga kauban? Ha? Unsa man? Sa pagkakaroon, ma'am, wa pa tayo update. Pero matag karon ug unya, mutawag sila nato. Magpaabot na ta. Excuse me. Number ni Clavella. Si Clavella. Siya ang mitawag. Hello, Clavel. Hello, Jess! Praise God! Naibaon ka na ba sa latest nga balita dito sa kauluhan? Sa pag-abin na sa mga sandaw sa kagamahanan sa atong kausa? Yes, Clav. Nag-monitor mi diri sa safe house. Kanita, ang imo naman lagi ning number ang imong gigamit. Dili ba matod mo, gipadlock mo sa detachment? Gikaloyan kita sa Ginoo, Jess. Wa siya bitugot nga magpadayon ang pagkontrolar sa mga daotang elemento nato. Wa nay nahimo ang among mga labaw nga mipadlock namo. Nagpugo sila sa pagbali sa gitawag nilang mga rebuilding sundaw. Apan, mao di ay nagdahas sa tingog sa tinuod nga kausa sa tanan nga mao ang kaangayan o kagawasan. Ang buot mong ipasabot, gawas no na mo? Yes, Jess. Gawas na nabi. Oh, usa na balita ni John. Kumusta na siya? Clav, please, tabangi mi. Hangtod karon, wa pa'y update ang mga sakop sa kausa nga nag-follow up nila ni John. Unsa? God. Okay, Jess. Mulihok mi. Tabangan mo pangita kung hain na karon sila si John o mga kaubanan. Oh. No. Napil yun sa pagkasunog sila si Bro Jack ug Matt. Napil sila sa auto nga nalimbuhan ug daligid dinis pakilid ng mibuto. Bro Jack. Bro, sorry. Kikasubok ko kung ako'y nahimos pagluwas ang tali mo. Kikasubok ko, bro. Ug si Bro Matt. Bro Matt, di na ko tuyo nga mao kinidangatan sa itong paghigala. Wa ko magdahom ug wa ko kini paabuta. Apan ikaw mo'y misikwahi, bro. Ikaw. Oh, sa karon na. Manag ako. Murag na din napita. Magsusi ko. Pero andamon ko nga kung armas. Muhinahinay ko pa doon. Oh. Bro Matt, bagtiyon siya sa iyang armas na ko. Mag-unong ta sa impyerno dyan! No! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!